Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Maayong hapon sa mga kaigsuunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako, ang inyong igsuon o higalang Bisaya, Communications Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Ikatulong simana sa Nobyembre, 35 days na lang, Pasko na, puro Christmas lights na ang makita tagagabi ug mas samot ng tugnaw ang panahon. Present na sad ang ubo ug sipon. Busa ampingan nato ang atong mga kaugalingon. Mga kabiji, magpabakuna na pod kita para makalikay sa COVID-19. Aron siguradong merry ang atong Christmas. Karong hapon sa Bisaya gyud. Atong makauban si Office of the President Asek Girly Veloso para sa mga bag-ong abli og natabangan sa Malasakit Center. Sa atong Operation Tabang atangi ang atong paghatod og wheelchairs og sungkod sa mga PWD sa probinsya sa Bohol. Makauban sad nato si Sangguniang Kabataan Barangay Makalingan Lila Bohol Chairman Jerely Galieros. Ug ang atong pag-aparapod sa Bisaya Gyud Insurance ID sa mga kabidji nato sa probinsya sa Bohol, puno sa serbisyo publiko, inspirasyon ug good vibes. Ang among ihatod kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya Gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXMB 648 Armen Malaybalay. Ug makita sa Armen social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page, pwede sad mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469. Good news sa tanan! Gusto ba ninyo og load para pang text, pang tawag o pang internet para sa inyong online classes? Manghatag ta og 100 peso worth na load kini para sa pinakaunang 20 ka lucky winners. Napulo ka lucky winners sa Globe subscribers ug napulo ka winners sa Smart subscribers. I-text lang ang inyong pangalan ug ang inyong address. Dayon i-like ug follow ang atong Bisaya Gyud Facebook page aron sigurado mong makadaog. Mga kabiji, ayaw mo og kalimot ha. Like, share, and message na dayon. Unya, atangi ang mga load winners nato from last week's episode na ihatod kanato ni Joyce Tagab, ang atong youth correspondent gikan sa Bohol's home of the whale shark sa munisipalidad ng Lila, Bohol. Magsugod na ta sa ratsyada ng mga balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, ang Department of Trade and Industry, Region 7, pinagi sa Provincial Office sa Negros Oriental, nagipanguluhan ni Director Nympha Marcos Vertusio, gipahigayon ang paggawad sa livelihood seeding kits, ilalom sa negosyo serbisyo sa barangay program o NSP, ngadto sa 20 ka mga former rebels, nagila sa 302nd Infantry Brigade. Ang negosyo serbisyo sa barangay, usa ka programa sa DTI na mutugod sa mas lapad na abot sa business development assistance, pinagi sa pagbitbit sa serbisyo sa gobyerno ngadto sa mga katawan, pinagi sa ilang paghatag og oportunidad sa pakigsosyo ngadto sa mga dunay kalabot na local government units, government agencies ug DTI officials. Isip membro sa Negros Oriental Task Force and Local Communist Armed Conflict, ang DTI Negros Oriental gitutukan ang pagpalambo sa livelihood and business environment sa hilit na barangay, pinagi sa paghatag og prioridad sa mga kani rebelde aron sila makabalik na sa katilingban ug mahimong produktibong parte sa komunidad. Sa Region 10, ana sa 150 ka mga benepisyaryo ang natululan og 3,000 pesos cash assistance, family food packs, hygiene kits ug sleeping bag sa gipahigayong Duterte Legacy Barangayanian Caravan sa San Martin, Villanueva, Misamis Oriental. Ang Duterte Legacy Caravan ipamunuan sa Philippine National Police Regional Office 10. Kini gitambungan sa lain-laing mga ahensya sa gobyerno nga naghatag usab sa lain-laing serbisyo. Sa Region 13, aron mahimong primerang commodity crop ang abaca sa Surigao del Sur, ang Department of Agriculture Philippine Rural Development Project mi turnover sa consolidation ug storage building na dunay kauban na stripping machine ug duha ka motorsiklo ngadto sa San Isidro Farmers Cooperative sa barangay San Isidro, Lianga, Surigao del Sur. Ang maong bodega mosuporta sa abaca fiber consolidation and marketing project sa PRDP nga mokantidad og kapin sa 4 billion ka pesos. Sukad sa paglambigit sa abaca production tuig 2013, ang maong proyekto mopakusog sa abaca production sa Sifamco
proyekto pinagi sa access ngadto sa post-harvest facilities. Din mo pakusog-usab sa ilang produksyon o kitaon. Ingon man, kini mo pataas sa kita sa kooperatiba ngadto sa 20% ug ang kita sa mga mag-uuma naa sa kinaubsang 5% matag tuig. Ang maong proyekto moinganyo sa uban pang individual sa komunidad na mulakip og mahimong membro na mulugway pa sa kadaghanon sa mga membro sa co-op na sa pagkakaron anaa sa 70. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Dagang salamat, Jay. Giablihan dito sa Palawan ang ika-147th o 148th Malasakit Center sa nasod. Gibisita usab ni Senador Bongo ang usa sa nag-unang Malasakit Center sa Palawan. Alang sa dugang nga detalye, ani si Assistant Secretary Girly Veloso nga nanukad gikan sa Palawan. Mayong hapon kanimo, Asik Girly. Daghang salamat, Secretary Martin, ug maayong hapon diha kanimo. Hilabi na sa tanan nga mga Bisaya Gyud followers and listeners sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Tinuod ka na, Secretary Martin, tuyo gayud ni Senator Christopher Lawrence Bongo na padayon ang pagpadaghan sa mga malasakit centers sa nasod. Ang Malasakit Center, usa sa mga ligasiya sa Duterte administration, nagitukod sa mga public hospitals aron matabangan ang matag Pilipino sa panginahanglan hilabi na sa ilang bayranan sa hospital panahon nga sila magkasakit. Kapina sa 3 million Filipinos ang natabangan sa 149 kamalasakit centers sa tibuok nasod. Ni adtong November 16, gibisita ni Senator Bongo ang San Lorenzo Ruiz General Hospital sa Santolan, Malabon City. Kini ang ika-149th Malasakit Center na gitukod sa nasod. Uban ni Senator Bongo, si Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, ug DSWD Secretary Rolando Bautista. Kinsa mitunol sa hospital chief sa 2 million pesos na Socio-Civic Projects Fund sa Office of the President. Makadawat usab ang San Lorenzo Ruiz General Hospital og laing 10 million pesos gikan sa Medical Assistance for Indigent Patients Program sa Department of Health. Ang kwarta mao ang manubag sa bayranan sa mga pasyente sa hospital pinaagi sa Malasakit Center. During the launching, gikuyugan usab ni Senator Bongo sa sikat na TV personality ug host sa Wawawin na si Willie Revillame. Out of 149 Malasakit Centers nationwide, 83 ang naa sa Luzon, 29 sa Visayas ug 37 sa Mindanao. Usa sa mga natabangan niini mao si Jonna May Lagi Alam, 30 years na taga Sultan Kudarat. Nagpa-opera siya sa gallbladder tungod sa gallstones. Si Jonna May natabangan sa Malasakit Center sa Sultan Kudarat Provincial Hospital. O makasalamaton kang President Rodrigo Roa Duterte o Senator Christopher Bongo. Ania ang pamahayag ni Jonna May. Ako, si Jonna May Lagyalam, nag-edad og 30 anyos, taga Isulan, Sultan Kudarat. Usa ako sa naka-avail sa Malasakit Center diri sa Provincial Hospital sa Sultan Kudarat ni adtong May 5. Kay na-admit ako tungod na ako'y gallbladder stone. Nangayo akong tabang sa Malasakit Center tungod kay naoperahan ako sa ako ang sakit. Tungod sa Malasakit Center, wala na ko'y nabayaran sa akong pagpa-hospital nga niabot sa 19,000. Dako akong pagpasalamat kang Presidente Rodrigo Roa Duterte o kang Senator Bongo ni ining programa nila nga Malasakit Center. Tungod kay dako kini og tabang sa tanang Pilipino, hilabi na sa mga kadtong naningahanglan og tabang pang-medikal. Daghang salamat. Mao kadto si Jonna May Lagi Alam sa Sultan Kudarat na naka-avail sa Malasakit program ni Presidente Duterte o Senator Bongo.
Hangtod sa sunod higayon, kini si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Daghang salamat o maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong Malasakit Center update as a Girly Veloso gikan sa Office of the President. Ug sa ato mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital bills, pangitaala ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibok nasod aron kamo matabangan. Pangako ni Pangulong Duterte ang komportableng buhay para sa mga Pilipino. Kaya tuloy-tuloy ang mga pamana ng pagbabago. Build, build, build projects, rehabilitasyon ng MRT3 at iba pang mga bagong trend. These are a testament that we have greatly eased the grueling experience of traveling and commuting. Skyway Stage 3 at mga proyekto magpapaluwag ng EDSA, Central Luzon Link Expressway, Cebu-Cordova Link Expressway at mga bagong expressway at highway, bagong terminal building ng Clark International Airport at iba pang airport projects. Mahigit 29,000 kilometro na kalsada, mahigit 400 seaport projects, mga bagong tulay, rehabilitasyon ng NAIA at wala ng laglag bala, at mahigit 6 na milyong trabaho mula noong 2016. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo, Communications Secretary Martin Andanar, ni apil ba mo sa atong load promo last week. Karong hapon, ihatod ka nato ni Joyce Tagab, ang atong youth correspondent gikan sa Bohol's Home of the Whale Shark sa munisipalidad sa Lila. Kinsa sila, Joyce. Mayong hapon sa tanang namati ulit tanaw sa Bisaya Gyud. Kini si Joyce Tagab, ang SK Federation President o ang Youth Respondent sa Lungsod sa Lila, Bohol. Aniya ta karon sa Lungsod sa Lila, Bohol, kung diin akong ihatod kaninyo ang mga load winners gikan sa niaging simanang Bisaya Gyud episode. Congratulations kang Gina Pates from Luay, Bohol, kang Ronald Sumayaw from Hampik, Antique, kang Vilen Anete from Karkar, Cebu, kang Luella Lynn Abansa from Siargao Island, kang Jerry Pagaran from Panglang, Bohol, Jocelyn Bihek Jimenez from Dinagat Islands, Shilmay Arjona from General Luna, Siargao, Angelo Umpad from Kalubian, Leyte, Ivan Timtim from Libertad, Negros Oriental, o kang Paul Asilo from Magsaysay, Misamis Oriental. Sa dili pa kita magpadayon, adunay programa ang SK sa Lila karong December 19, 2021 ug mao kini ang Bundle of Joy alang sa tanang high school students sa Lila. Ang pagbahin-bahin sa mga butang nga ihatag kay pinaagi sa kada barangay. Aron makadaog kamo sa Bisaya Gyud episode load promo, mag-text lamang sa mga numero nga makita sa inyong screen o i-text sa numero nga 0917-8486-469 o 09088-501-364. Ug aniya pa ang ubang swerteng nakadaog sa niaging simanang episode. Gideon Balistoy from Santa Monica, Surigao del Norte, Aida Ampo from South Cotabato, Neil Mark Dicos from Tagaluan, Francis Catayas from Loon, Bohol, Armando Panganurong from Ubay, Bohol, Inday Go from Malaybalay City, Jay Aquino from Alcantara, Cebu, Antonio Cubero from Santa Monica, Surigao del Norte, Rumnik Guro from Cagayan de Oro City, o si Rosalie Adlawan from Bariles, Cebu. I-like o i-share ang Bisaya Gyud Facebook para sa uban pang mga updates. O kini si Joyce Tagab, ang SK Federation President o Youth Correspondent nga nagagikan sa Lungsod sa Lila, Bohol. O nagaingon, kitang tanan magpabaksin aron makalikay sa sakit nga resulta sa COVID-19 ug mag-aamping tang tanan sa kanunay. Back to you, Secretary Martin.
Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Daghang salamat sa Good News, Joyce. Ug sa ato mga load winners, congratulations sa inyong tanan. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Sa atong pagbisita o pagbalik sa probinsya sa Bohol, atong gitubag ang hangyo sa usa ka barangay sa munisipalidad sa Lila. Diin daghan sa ilang mga residente ang PWD ug mga tigulang na adunay balatian. Ug didto usa ka istorya sa paglaom ang atong masaksihan. Diin sulod sa pila ka tuig nga nag-inusara sa iyang payag na sinati na gyud ang manindot niyang palibot. Let us watch this. Sa pagpadayon sa atong Operation Tabang, ang Bisaya Gyud BG Party List miduaw pagbalik sa Barangay Makilingan, Lila, Bohol aron tumanon ang saad na gihangyo sa barangay. Niadtong Nobyembre 12, 2021, gitunol sa Bisaya Gyud BG Party List ngadto kang Barangay Makalingan, Lila, Bohol Kapitan Julito Cloma kauban ang pipila sa iyang konseho ug barangay health workers ang ilang gihangyo na wheelchair ug 11 ka mga sungkod na labing gikinahanglan sa ilang mga kabarangay. Mayong adlaw natong tanan, ako si Julito Cloma, Barangay Captain of Barangay Makalingan, Lila, Bohol. Kami nagpasalamat ug dako sa mga Bisaya Gyud Party List nga nagbuo sa among mga request sa among para sa constituent sama sa wheelchair, sungkod nga wala damhan namo nga niabot sa among barangay. Og labi na sa ato ang Honorable Senador Bongo o Secretary Martin Andanar, daghan kayong salamat sa inyong pagdungog sa wala na mo damha nga request nga naadayon ni abot sa among barangay. Human sa gipahigayong turnover ceremony, atong gihatod sa atong mga benepisyaryo ang ilang wheelchair aron masaksihan ang kalipay na madalit niini kanila. Una natong gihatod ang wheelchair kang Tatay Patricio Tagudin, 83 anyos, na usa ka mild stroke survivor. Ug didto atong nakahinabi ang iyang binay na si Mernalyn Tagudin. Ako sa Mernalyn Tagudin, binay siya ako ni Patricio Tagudin. Ako October 10, nagdaog na siya. Ngayon, ihilantan na ko siya, pilang adlaw. Kahuman, kay tigulang naman siya, magsuloy-suloy man na nahabong siya na nausa siya, pinasama na siya. Na mo sa ospital sa Limyaw, ako nagpatahin niya. Isa kayo ng BP, buhat ng hinungan. Makita sa dagway ni Tatay Patricio ang kalipay na iyang nabati, human komportableng nakalingkod sa iyang bagong lingkuranan. Bisaya yun, daghan sa ayong salamat ay usa siya sa napili matagaan o nasir. Salamat mo po si Martin Andanar o Senator Bongo. Sunod na itong giduwawa ang atong kaduang benepisyaryo na si Tatay Conrado Cagumbay, 71 anyos, nagalisod sa pagtindog, sukad kanina piyang siyang kabatanunan. Dito, isaysay kanaton ni Nanay Luisa Olmos, ang igsoon ni Tatay Conrado, ang kagi ni Tatay. Nahitabo mo siguro anak permiro katong naghimo sila aning payag na siya nagunayog ka ng atop niya na kuan ba siya na hulog ba niya mo to siguro sinugdanan siya rang diri ang nagpuyo dagha kanang pananglitag pamahaw hakdan paniud to hakdan di way paltahin ng hatod o pagkaon niya lapit sa pag-atiman gud sa iya ha. Ang plano na mo kanang buhatan ta kuan kamalig aning ta kanang may mabaw na wanay ani nga hagdanan unsa man di man ako ba ako ra mang usa akong banat tiguang na pud parehiyame. Sulod sa pila ka tuig nga ana lamang sulod sa iyang payag, pinagi sa paghangyo ni Nanay Luisa atong natabangan si Tatay Conrado na makagawa sa iyang puyanan aron masinati na sa kinadugayan ang iyang kagawasan. Atong napakita kang Tatay Conrado na bisan pa man sa iyang naandan na pag-irusara, anaa ang manindot na kalibutan, preskong hangin ug init na sidlak sa adlaw na naghulat kaniya aron kini iyang masinati pagbalik.
Sa tumong sa atong Bisaya Gyud PG Party List na matabangan ang atong mga kaigsunang Bisaya nga nanginanglan, makita lamang ang kalipay na atong nahatag alang kanila, dako na kining rason aron kita magpadayon sa atong advokasya. Ang mahatag sa atong mga kabisaya gyud ang hingpit na serbisyo alang kanila na kita ana aron mahatag ang kamatuoran na kaniadto usa lamang nga gilauman. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa pagsalig diri namo sa Bisaya Gyud, Kapitan Julito Cloma, sa mga barangay health workers ug sa atong Operation Tabang beneficiaries. Dakong kasadya sa among dughan na makita namo ang kalipay na nadalit niini kaninyo. Daghang salamat kaayo. Sa atong pagbalik, mga kabisaya gyud, gikan sa probinsya sa Bohol ang atong nahatagan og Bisaya Gyud Insurance. Tutok lang mga higala, we will be right back. Kapayapaan at seguridad ay prioridad ni Pangulong Duterte tungo sa maunlad na bayan. Ito ang mga pamana ng pagbabago. Kapayapaan sa Mindanao, Bangsamoro Organic Law at ang bagong Bangsamoro Government. In my term, we will all work and truly work for the benefit of the Bangsamoro people. Paglaban sa mga terorista, paglutas sa isyu ng insurhensya at mga rebelde. Modernisasyon para sa mas pinalakas na sandataan. Proteksyon ng media. Dagdag sahod sa mga sundalo at pulis. Kampanya kontra droga at pagsalba sa kinabukasan ng bayan. Nabawasan ang kriminalidad, mas panatag ang mamamayan at ligtas ang sambayanan. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Good news mga kabiji, isip pasalamat sa inyong pagsalig ang Bisaya Gyud kita nag-distribute og insurance ID sa ato mga kabiji. This time sa probinsya sa Bohol. Ato kining tan-awon. Isip katumanan sa saad niya itong una natong pagbisita sa Bohol ni aging Hunyo. Kita sa Bisaya Gyud BG Party List ni balik sa Bohol aron ihatag ang atong saad na kaayuhan alang sa atong mga pinalanggang BG members. Duha ka munisipalidad, 14 ka mga barangay, 325 Bisaya Gyud BG members ang malipayong midawat sa ilang Bisaya Gyud BG Insurance ID. Maayong adlaw sa tanan, dako kayo may pasalamat sa Bisaya Gyud kay atong last June nidong diri sila sa lungsod sa Albuquerque, then wala na mo damha karong adlaw nga nibalik daw sab sila diri sa among mundurong diri sa among barangay aron sa paghatag kanamo og aron sa paghatag og insurance sa mga katawhan nga din usa kini kadakong tabang para kanamo. Daghang salamat Bisaya Gyud. Ngayong buntag magpasalamat ko sa Bisaya Gyud Party List sa paghatag nila o gamayng hinabang or insurance sa among mga Filipino citizens nga nagkinahanglan sa niini. Dako kining kayong tabang namo, usbon ko daghang salamat Bisaya Gyud. Mga bagong tubo, sila ate o kuya, sila nanay o tatay, lolo o lola. Alang gyud ni kaninyo, ug sa kapila, kami nakadungog niini. Daghang salamat! Daghang salamat! Daghang salamat! Daghang salamat! Daghang salamat! Bisaya Gyud! Karon, kami nasad. Daghang salamat, Bohol! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga kabiji, padayon ta sa paghatag sa insurance ID hangtod matag usa kaninyo makadawat sa inyong card. Tungod kay di man gyud nato matag na ang panahon. Gusto namo nga kamo protektado. Among praktikal na pamaagi aron kamo panalipdan kinsa pa man di ay magtinabangay. Dili kita lang mga Bisaya gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga kabiji, karong hapon, makauban nato gikan sa Lila, Bohol. Si Sangguniang Kabataan Barangay Makalingan Chairman
Gerald Galieros. Aron iambit ka nato ang ilang programa o proyekto sa ilang barangay. Gerald, can you share to us kung unsa ning youth ladderized training naghihimo sa inyong sanggunian para sa mga kabataan sa Makalingan? Ang Ladderized Training Program is to empower and educate the young people of Bohol about HIV, AIDS, and teenage pregnancy prevention, especially sa among lungsod sa Lila. So ang gihimo ng mga program is to invite BULAD, which is Bohol Leaders and Advocates for Adolescent Health and Development Program. Kani sila they help adolescent and youth to understand the sexuality, develop the right values and life skills. They also help young people make responsible and healthy decisions, and they thereby reducing teenage pregnancies and sexually transmitted infection. Pag-abot sa programa sa kagamhanan kontra illegal na droga o kriminalidad, aktibo usab ang partisipasyon ninyo niini. Gerald, unsa pod kadako ang nihimo na epekto ani ng programa sa inyong komunidad? Pag-abot sa programa sa kagamhanan kontra illegal na droga o kriminalidad, nakita nako nga dako kini og epekto sa among komunidad, ilabi na sa akong mga sakop nga mga kabatanunan, tungod kay andam ang ilang mga panghuna-huna nga maminaw ug unsa ang mga gipaambit kanila. Gerald, hisgutan sad nato ang edukasyon. Unsa ang programa ninyo aron matabangan ang mga kabanay ninyong estudyante sa barangay Makalingan? Since online class man karon tungod sa pandemya, nakita nako nga ang mga estudyante nanginahanglan og pagtagad, labi na sa mga elementarya nga naglisod sa ilang mga modular. So as a SK chairperson, dili ra sa akong katungod nga SK sa Makalingan kundi tibuok SK sa Lila, nagsabot mi nga sabay barangay mag-assign mi og mga higher grades like college nga maoy mo guide sa mga estudyante nga mupasabot o magpaambit o unsay angay ipaambit sa mga estudyante sa elementary nga naglisod og sabot silang module. Kabahin sa vaccination program sa gobyerno, Gerald, kumusta sad ang pagdawat sa mga kabatanunan sa barangay Makalingan sa maong programa o giunsa nato og pagpangandam sa pediatric vaccination sa edad 12 pataas? In terms sa vaccination, nakita na ko nga daghang interesado o daghan sa nagpabakuna sa among barangay, ilabi na sa akong mga sakop nga mga kabatanunan. Sa Makalingan, mukabat na og 80% ang mga nagpabakuna. Wala pay labot ang mga wala mabakunahi tungod kay first come first serve o nagpaabot pa kini sa sunod nga schedule. Unsa-unsa pa ang mga programa o proyekto na atangan sa mga kabataan sa barangay Makalingan? Ang programa o proyekto na atangan sa mga kabataan sa mong barangay kay ang pagpanghatag og enough resources sa ilang pag-eskwela labi na karon nga pandemya. So as a SK chairperson sa mong barangay, gusto ko nga makatabang nila pinagi sa pagpanghatag og libreng school supply o labi na karon nga modular ang ilang gamit, online class mangyud. Need mangyud na kayo og mga internet. So gusto ko nga makahatag nila og libreng internet para dili na sila magsige pa og gasto-gasto tungod kay nakasabot ko nila nga naglisod ang panahon karon tungod aning pandemic. Gerald, ang imong mensahe o panawagan na lang alang sa mga kabatanunan sa barangay Makalingan lakip na ang tibuok munisipalidad sa Lila. To all young people of our barangay who is striving hard, no matter what we are facing right now, please never give up on your dreams. Pursue your passion on choosing your career. Always follow your heart. Just think positively and something better will come along. Daghang salamat sa Sangguniang Kabataan Barangay Makalingan Chairman Gerald Galieros. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga higala,
Diri natapos ang inyong programang Kanunay Andam Motabang sa atong mga kaigsuonan Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban. Si Office of the President Asek Girly Veloso, Sangguniang Kabataang Barangay Makalingan Chairman Geraldine Galieros. Sa atong Bisaya Gyud Youth Correspondent sa Lila Bohol, kay Joyce Tagab. Ug sa atong mga kabisaya gyud sa probinsya sa Bohol. Magkita na sadta sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXMB 648 Armen Malaybalay. Ug makita sa social media platform sa Armen Facebook page ug Bisaya Gyud Facebook page. Palihog sad og like, share, follow, and message sa among Bisaya Gyud social media accounts, Facebook page at Bisaya Gyud PH ug Bisaya Gyud Surigao del Norte, Instagram Bisaya Gyud. Ug subscribe, share, and comment sa among YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469. Ako ang inyong igsuon o higalang Bisaya, Secretary Martin Andanar. Amping pirmi, mag-ampo ug magkita-kita tag-usab mga bay. Diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!